kanyak ananumo anya kadik ada kanyak tapno laeng laisendak ragsakit ti panagsagabak apay nga irumendak awan iti karbengan nyo tapno biyangan nyo to'y biyag ko sasandak nga mamo biyag kumati biyangan nyo awan mo kabasul ko tapno syakti dosa nyo diyan ko muna siya sino puno adakis kada tayo siya sino kaano nagpatingga asyakti pabasulan da kaanon to nga agpaiso along tao ti kinapudno awan iti karbengan nyo tapno biyangan nyo to'y biyag ko sasandak nga mamo biyag ko mati biyangan nyo awan mo kabasul ko tapno syakti dosa nyo diyan ka muna siya sino puno dakas kada tayo siya sino awan mo kabasul ko tapno syakti dosa nyo rumbeng kada karimen nyo tikas kanyak ananumo awan iti karbengan nyo tapno biyangan nyo to'y biyag ko sasandak nga mamo biyag kumati biyangan nyo awan mo kabasul ko tapno syakti dosa nyo diyan ka muna siya sino puno adakas kada tayo siya sino awan iti karbengan nyo tapno biyangan nyo to'y biyag ko sasandak nga mamo biyag kumati biyangan nyo awan mo kabasul ko tapno syakti dosa nyo diyan ka muna siya sino puno adakas kada tayo siya sino. Nemesis.